The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Always give yourselves fully to the work of the Lord, because you know that your labor in the Lord is not in vain. As we labor in the Lord faithfully, we wait patiently on the Lord, who makes things grow. Preach the word, be ready in season and out of season. Reprove, rebuke, exhort with great patience and instruction. For the time will come when they will not endure sound doctrine, but wanting to have their ears tickled, they will accumulate for themselves teachers in accordance to their own desires, and will turn away their ears from the truth, and will turn aside to myths. For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to every one that believeth, to the Jew first, and also to the Greek. For therein is the righteousness of God revealed from faith to faith, as it is written, the just shall live by faith. Your word is a lamp unto my feet and a light unto my path. And the gospel must first be preached to all the nations. Amos 8:11 says, Behold, the days come, saith the Lord God, that I will send a famine in the land, not a famine of bread, nor a thirst for water, but of hearing the words of the Lord. My son, do not forget my teaching, but let your heart keep my commandments. For length of days and years of life and peace they will add to you. How happy are those who hear the word of God and obey it. Sa dili pa kita magpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios ni ining adlaw, gikinahanglan ang atong pagsusi sa atong tagsa-tagsa ka kalag. Kung doon na ba kita gitinir pa nga mga sala, sala ba sa una-una, sala ba sa dila, sala ba sa buhat. Kining tanan nga mga sala nga atong nabuhat mahimong babag sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. They become a barrier. And God, the Holy Spirit, cannot teach us the truth. Therefore, we have got to adjust to God's mandate, which says, ng rebound technique, which is the pagpaagi nga ikaw mapunan sa Espiritu Santo o ikaw maandam sa pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios, kaya ang Espiritu Santo maka-function naman sa iyang buluhaton sa pagtudlo kanimo iyang kamatuoran. Busa buhata ka na pinagi sa mong paghingalan, hinganli o ikumpisal ka ng imong nabuhat ng mga sala ngadto sa tubangan sa Dios, kay iya kanang papason og ikaw sa bigala nga wala pay kaluwasan di sa imong kinabuhi, gidapit ka tuuhi si Ginoong Hesukristo ingon nga imong manluluwas aron ikaw maluwas o ikaw makasalbo to sa nining atong pagabuhaton nga spiritual momento, mga maong pagtuon sa pulong sa Dios. Busa sa hilom magampo ta. Let us pray. Ama na mo nga Diyos, nagpasalamat kami kanimo. Nining laing higayon nga imong gihatag kanamo sa pagpadayon sa pagtuon sa imong balaang pulong. Nagaampo kami, O Diyos, nga imong tangtangon ang mga babag nga diya kanamo sa among una-una, aron kami makapunting gayod sa imong igatudlo kanamo nining adlaw. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Mayong adlaw kaninyong tanan nga mga suki ning atong Bible study through the YouTube.
o grasya nga kita gi pabuhi pa sa Dios, nagakatapok na usab kita ni ining adlaw. Gumikan lagi sa grasya nga naka anhi kita sa pag tuon na usab sa iyang balang pulong, agi kini og pag padayon sa atong gibiyaan nga mga hilisgutan ug sa atong gitutukan karon nga pagtulon-an mao ang how to be a winner in this life and in the next. Unsaon nato pagkahimo mga mananaog, magmalampuson sa atong kinabuhi dinhi sa yuta o sa ato ng pagkinabuhi niya. Luyo nining kinabuhi. So ato na usab nga giat-at unsay bot pasabot og a winner og ato man kining tuki gyud maayo unya ato pagani gisumpay katong gisulti ni Josue sa kapitulo 1 versikulo 8, Joshua 1:8. He talks about success and prosperity. Success is always connected with God. And you see, God is the source of success. Mao nga kita naga padayon sa pagtuon, pagkat-on, tuo, pagdawat sa mga kamaturan gikan sa pulong sa Dios ug ato na kini maggamit sa atong kinabuhing Kristohanon. Kay kining paagiha excuse me, kita mahiluna og makapadayon sa atong pagtuon sa atong kaugalingon, ganoy ngadto sa pagkahibong mananaog. That is our goal, to become winners in this life and in the life hereafter. So mo kini nga itong tutukan karon pag-ayo o pinagi sa pagpaminaw nimo niini with an open mind, kay di ka man makakat-on nini kung sirado ang imong pangunahuna towards the teaching of this particular study. So ato namang gihisgutan usab sa miagi nga ang characteristics of a victorious, mature Christian, siya okupado kang Ginoong Kristo tungod kay excuse me, tungod kay siya nagpakaokupado man sa pulong sa Dios. That is the procedure. Before being occupied with Christ, a believer has to be occupied with the Word of God first. And he must always be on the God emphasis side, not man emphasis. Ang iya ng pagtutok, pagtagad mo ang Diyos. Dili na sa tao. Okay? So, usa ka na ka karakteristik o kinaiya nga na angko na gyud sa maong madinaugon nga Kristohanon. Gawas pa niya na, he now has a dynamic spiritual life, not necessarily a dynamic personality. So, na siya, nag-iya na siya niya ng dynamic spiritual life. Siya luwas, free. He is free from any mental attitude sinwa. Siya ay gitinir diha nga mga sala sa una-una. Thus, kung wa ka nining wa gyud ka tinir og mga sala sa una, then you can have the relaxed mental attitude, RMA. Relax. Nga hayahay ang imong panghuna-huna. See? Mao kanang resulta from being free from any mental attitude sin. And besides, that believer, that victorious believer, has a completed edification complex of the soul, so that he has maximum function diha sa iyang spiritual self-esteem. Kung nasaya na kita kung sa ibot pasabot sa spiritual self-esteem, ang imong espirituhanon nga unsa pag tamod na sa imong kaugalingon, self-esteem.
self-worth. Okay? Now, gawas pa niya na, siya na nag-iya na sa mga Kristuhanong mga virtud, Christian virtues. Kay kana, byproduct ka na sa metabolized Bible doctrine na diha sa iyang kalag. Sama pananglit sa pagmapaubsanon, sama pananglit sa iyang kaligon, kadasig o kaisog na courage, ability to think under pressure. No, kanang buta sa that is the biblical definition of courage as far as the Christian life is concerned. He is able to think under pressure. And besides, na siya integrity. Reliable, can be trusted, kasaligan, o kay kana iyang naangkon gumikan lagi sa doktrina nga padayon na sa pagtuyok-tuyok diya, nagalibot-libot na diya sa iyang iyang panimuot, iyang stream of consciousness. Gawas pa niya na siya matinud-anon, honesty. Okay? Gawas pa niya na siya bertud nga manggihatagon, generosity, o flexibility. Ang iyang kamao ba muda, flexible. Kamao siya kanang mupabaog ba. Okay? Flexibility. Hindi na siya bertud sa pagkamasinabdanon, understanding. Na siya kindness, yung pagkamaayo sa ubang tao. Ang iyang discernment, ability to distinguish false from the truth. And then, besides, he now has tenderness, pagkaaghop, meekness, sama sa kang Ginoong Hesukristo. Di ba? He said nga, I am meek and humble of heart. Siya ang modelo sa pagkamapaubsanon, sa pagkamaaghop, and pagkamaayohon. Okay? Gawas pa niya na, kining maong victorious believer, victorious Christian, na siya ay katakos to solve his own problem. Na siya katakos sa pagsulban sa iyang kaugalingong mga suliran sa kinabuhi without running to anybody and ask for counsel. You see? Di na siya kinahanglan kay ngano. Naana diha sa iyang alimpatakan, sa iyang kalag. You see? Pundo na diha ang mga kamatuuran gikan sa pulong sa Dios. Mao kanay muunsa. Mao kanay dangpanan. You see? Dangpanan ka sa usa ka victorious believer kay he now has the capacity to solve his own problem. Kay nasayod man siya. Unsa man gyud ang mga paagi nga mga sulbad siya sa iyang mga suliran. Pinaagi sa pag-claim niya anang unsa gisangkap sa Dios kaniya kanatong mga magtotoo ang napulo ka mga kasulbaran sa mga suliran. The 10 problem-solving devices nga gimugna, gihatag sa Dios kanatong mga magtotoo. Na kung di ka magtuo ni unsa man nimo pag sulban sa imong suliran. Kasi di man lagi magkasulban ang atong tawhanong mga solusyon. Kaya ang prinsipyo kanunay magabarog, God's solution is the only real solution. Human solution is no solution. Di man ka ng maong prinsipyo. Dili solusyon ang atong solusyon. Ihaharag yun sa Dios. You see? So, it's up to you to make use or to avail of the provision of God nga 10 problem-solving devices. Ang unsa man to, just a review. Ato lang lakbitan kini. Ang una nini, rebound. Kumpisal ang imong mga sala. Human nimo ikumpisal, sa ato nang patinaw kanimo nga human nimo ikumpisal imong mga sala, unsa? God is faithful and just to forgive you of your sins and to cleanse you from all unrighteousness. You see? Malimpyuhan ka. So, you are free from sin, human nimo buhata ka na. Sunod,
human ka mo kumpisal, you will be filled by the Holy Spirit. Punan ka sa Espiritu Santo. Human ka na punan sa Espiritu Santo, unsa man, na nakipagigambitay balik ngadto sa Dios. Fellowship with God. Sunod, grace orientation. Ikaw nahiluna na gyud sa grasya. Sunod, doctrinal orientation. Nahiluna na gyud ka sa doktrina. Pulong sa Dios. Sunod, ang imong personal nga gugma ngadto sa Dios nga amahan. Ang sunod, impersonal nga gugma ngadto sa tanang tao. Sa imong isig ka tao. Ang sunod, mao ang inner happiness, ang kalipay nga sulod nun. Unya, ang sunod niya, na ka manag-iya ka na, makabaton ka ng personal sense of destiny. Personal ng imong pagkasayod nga, unsa ang imong dadangatan in your personal destiny. And then, ika na po, mao ang imong pagkaokupado na kang Ginoong Hesukristo. So I hope na klaro nimo kini ug na silsil na gyud nimo dihag anam sa imong alimpatakan. Kay mao kana ang mga solusyon sa atong mga suliran nga gihatag sa Dios, gisangkap kini sa Dios, gitagana kini sa Dios. Iya na kining giandam sa kaniadtong wapang tanan. Nakadungog ka, wapa ning tanan, wapang kalibutan, wapa. Nothing. Giandam na ni sa Dios didtos eternidad, didtos wala pa gyud ang tanan. From eternity. O karon aniya na. Gibilin kining Ginoong Hesukristo sa iyang katapusang ginhawa dito sa cross. Mingon siya tetelestai, tapos na. Unsay natapos ang misyon sa pagluwas sa tao. Dungan niya itong paingon niyang tetelestai, iyang gibilin kining 10 problem-solving devices nga nasud pud kini sa divine dynasphere. Inumdum ka? Nga mao ka ng puloy-anan natong mga Kristohanon. That is our only residence. Dinhi kani sa atong alimpatakan. It is in our mind. It's a mental attitude. You see? When you are commanded to reside diha sa divine dynasphere, naa diha sa imong hunahuna. Mao bitaw nang atong giingon nimo nga ang Christian life is a mental attitude life. Kaya ang tumong sa pulong sa Dios mo kanang imong hunahuna. Just as Satan's tumong mo pud ang imong hunahuna. Nga mao lagi na ang iyang Satanas ang mga hunahuna dinhi sa kalibutan, tawhanon, kalibutanon, iyan ang Satanas. Gikan sa iyang policy. Unsay policy ni Satanas? Evil, dautan, versus iya sa Dios. Unsay policy sa Dios? Grasya. Grasya. So, unsa pa but pasabot o grasya? Well, ang grasya mao buhat sa Dios para nimo. Although you do not deserve it. Mao bitong balik-balik na to na sa lipat na magsugod sa atong pagtuon. We do not deserve it. We do not we do not earn it nor work for it. Dili. Kay grasya iyahan sa Dios. Di kita angayan. Ang labing tinuod, di ta angayang mabuhi. You see? Di ta angayan mo atos langit. Angayan ta mo atos impyerno. Apan nga nung di man ta mo atos impyerno, ingon, and I'm talking to you as a believer. Nga nung di naman ka mo atos impyerno. Humanda ang imong kaluwasan. Dihang imong gidawat si Ginoong Hesukristo, ingon nga imong personal nga manluwas. Diha. Unsa ni tabo nimo pagdawat nimong Ginoong Hesukristo? Daghang mga benepisyo, daghang mga kaayuhan, mga kasangkapan. Ikaw na dugtong na kang Ginoong Hesukristo hangtod sangtod, di na namatangtang. Ikaw na anay pakigambitay sa Dios. Ikaw hatagan kani sa Dios og kinabuhing dayon, eternal life. Unsa pa? Suluban ka na siyang hingpit nga pagkamatarong, perfect happiness. Dili na mo tanaw sa Dios nimo nga usa ka kondinado o hinukman, kundi ikaw luwas na, ikaw namatarong na, kay gisuluban ka naman sa pagkamatarong sa Dios. Gawas pa niya na ang imong nga antuan na gilista na didto sa book of life
Lamb's Book of Life. Dili na na mapahangtod-hangtod. Mao ni nagakwalifikar nimo nga makakinabuhi na ka dito sa eternidad uban sa Dios. That is your unsa passport. Lambaw ba nas passport? Ikaw kwalifikado na or qualified to live with God, reside in heaven forever. O gawas pa niya na, unsa pa? Tanan nga mga kaayuhan, gi bo diha, gi hatag kanimo. You see? Mao ka nang nahitabo niya itong imong gidawat sa Ginoong Jesucristo, ingon nga imong personal nga manluluwas. O ikaw, gi tagan-an gyud og dapit nga imong puy-anan dinis kalibutan. Nga kung naa ka magapuyo diha sa divine atmosphere, unsang divine atmosphere? Dapit nga may gahom sa Dios. You see? Dapit nga may gahom sa Dios. Nga kung naa ka magpuyo diha, you have fellowship with God. You are functioning the Christian way of life, the protocol plan of God. You are fulfilling. Nagatuman ka. So you are functioning. Kaya nagatubo ka man sa pulong sa Dios. Grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. 2 Peter 3:18. So mo ka na nagatubo ka, naga-function ka, nagatuman ka sa mga lakang unsay buhaton nimo nga aron ikaw mahimong mananaog. Na that's it. You see? Unsa man nimo pagkahimong mananaog kung tuwa ka sa gawas. Sa gawas mao na ginganlan og cosmic dinosphere, iyang Satanas. Cosmic. Nga kalibutanon. You see? Mundane. Tawahanon. Kalibutanon. Mao na nga, di gyud ka mahimong mananaog kung tuwa ka sa gawas. This is very critical. Ikaw nga magtutuo, nagpaminaw nini, hinuktuki ka na. Nga mao di ka na nahitabo nimo sa imong pagdawat ni Ginoong Jesucristo. O ikaw nga dili magtutuo, you, my friend, who is an unbeliever, who is not a Christian, who is not saved, hinuktuki ka na. This concerns your life, eternal life. You see? And your future in heaven, kung buot kang moadto dito, is determined here, dinis kalibutan. Sa buhi ka pa. Mao bitang gipabuhi ka pa sa Dios, kay gihatagan ka pa og chance, gihatagan ka pag kahigayunan nga imong maamguhan nga the first step to become a winner in life is to believe in Jesus Christ as Lord and Savior. Mao ka na unang lakang. Kinaunhan ka ng lakang, the first step that a person must take. Aron siya makasud sa plano sa Dios, aron siya padayon siya sa gamit sa mga kasangkapan nga mahimo siyang mananaog din sa kalibutan o mananaog dito na sa sunod na itong kinabuhi, next life. Mao bitaw ning atong title din sa atong gitulan, how to be a winner in this life and in the next. Mao kini atong gipangtun-an. This is not a joke. God is dead serious to His word that if you want to become a winner in life and in the next life, then mao kini pagpuyo diya sa imong dapit nga puloy-anan, ingon nga magtutuo, the divine atmosphere where there is that is the place of power, a place of winners, and nga ikaw madinaugon in your life. You can reach that capacity for life, for blessings, for happiness, even sa mga kalisod o mga gumunhap ning kalibutan. You are able to handle it, to face it, because na kay sangkapan ka man sa Dios sa tanan nga paagi. Wa gyud kay ikapangulipas. God has provided us everything that we need. Pag yung kakaamgo nga ang Diyos mo ay naga-provide ka nato sa itong mga gikinahanglan. Philippians 4:19 sa gisulti. My God shall supply all your needs according to His riches and in glory in Christ Jesus. Siyang nagasangkap
So, kung ikaw na nag-iya sa imong mga butang karon, mga kabtangan, mga imong mga sana, imong mga properties, you see, think nga kanang tanan gikan sa Dios. Okay? You do not deserve it. Naituyo lang sa Dios, apil na sa mga logistical grace nga gisangkap sa Dios nimo. Kay unsay tuyo sa logistical grace nga ikaw unta mabuhi kaniining kalibutan na aron ka makatuon siyang pulong. Kay sa imong pagtuon sa pulong sa Dios, ikaw magatubo og hangtod makabuot nimo ang unsa the common goal of all believers nga mao ang spiritual maturity nga naa kana ang that is the stage of capacity for life. So mao kini. And mao kini dapit nga atong puloy-anan. Divine dinosphere. Dapit nga may gahom sa Dios. O okay, wa man nato matiwas katong mga characteristics of spiritual self-esteem. Okay? O noon ato namang lakbitan kan tumitungod nga naa na kay capacity for life, human ka magagamit, nagapadayon sa pag hold on to the steps that God is mandating us na atong sundon. Kaya aron makakabot kita sa capacity for life, capacity for happiness, capacity for blessings. Therefore, we glorify the Lord Jesus Christ. So mao kana niya ang mga characteristics of spiritual self-esteem. Unsa may mga characteristics? Okay. O mao kini ang trademark of kanang spiritual mature believer. Ang iyang pagkamananaog na siya tranquility of soul. Mao gani mga characteristics niya. Tranquility na ay pagkahayahay, pagkalinaw sa iyang kalag. Malinawon ng iyang kalag. Sunod, there is stability of mentality na ay kalig-on sa iyang panguna-una. Mao nga sa diha nga anaa ka na lig-on nga panguna-una, you have courage. You see? You have confidence towards God, nakipagsalig sa Dios nga mo resulta ngadto sa unsa? Courage towards man. Na kanay kaisog to face man. Unsa, how to handle, how to deal with your fellow men. Gawas pa niya na, ana kanay composure marked by self-assurance. Composure na kay kanang imong barog, okay, na kay ang baton sa Visayan ni composure nimo nga tungod sa imong self-assurance na imong pagkasiguro sa imong kaugalingon, na namugo kay personal sense of destiny, so na kay self-assurance, na kay kanang sense of being assured. See? Kasiguruhan sa mong kaugalingon. Gawas pa niya na, ikaw, oriented ka na sa grasya. Nahiluna ka na sa grasya. Na maayo nagyug kang pagka oriented. Nahisayon na ka. All the things that surrounding grace. Okay? Na grace-oriented ka na sa kinabuhi. Gawas pa niya na you are doctrinally oriented to reality, sa katinuuran sa kinabuhi, the reality of life. And you can now make good decisions kay naamalagi ka sa sud sa divine atmosphere. That's the only way to make good, right decisions kung naa ka sa sud sa divine atmosphere. Kung muhimo ba kag desisyon, kanang desisyon na sigurado, garantisado nga kana husto, tukma, maayo nga desisyon. So, that's the only way to make good, proper, and right decisions. Kay kanang divine atmosphere, mo man kanay position of strength. You see? Dapit nga may unsa? Kalig-on.
Gawas pa niya na siya personal control sa iyang kinabuhi. Pinagi sa iyang pagpuyo diya sa divine dance sphere, function sa iyang mga buluhaton, pagtuman diya sa sod sa divine dance sphere, o kanang ginganlan nato momentum, spiritual momentum sa iyang pagbuylo sa iyang kinabuhing Kristohanon, sod sa divine dance sphere, fulfilling the protocol plan of God. Nagatuman siya, nagafunction siya sa protocol plan of God. Ang gawas pa niya he now has, ato naman ang gisgutan kaniya, he now has personal sense of destiny. Nga na siya, pagkasayod na gyud klaro, tinaw na gyud sa iyang pangunahuna, ang iyang pagadangatan. You see? Wa man ay pag hinambog ni mo sa mong kaugalingon, nga ako luwas na, dili. In fact, that is being humble. Kaigo man lang kang nagsunod sa unsa kasiguruhan nga giandam sa Dios kanimo. Gisiguro ka naman. You have that self-assurance. You have that personal sense of destiny. Sayod ka na. Asa ka mudangat, asa ka paingon, human ka mamatay sa imong lawas. You see? You know where you are going. You see, because you are assured na anek kasiguruhan diya sa imong kalag. Personal sense of destiny. Gawas pa niya, self-confidence. Na kay pagsalig sa imong kaugalingon, kini, bunga kini. This is a byproduct sa doktrina nga na-metabolize na diya sa imong kalag. Gawas pa niya na kay poise ang imong self-command. You see? Akong balikon kag pangutana. Unsaon man pagkahimo, okay, let us rephrase this. Mangutana ko nimo. Atong in English ni. How can a believer become useless to God? Be? Kung nasilsil na gina nimo, how can a believer become useless to God? Atagan ka na kung gamayng panahon sa paghinuktok sa angay nimong itubag. How can a believer become useless to God? Sayon ra ang tubag. Well, a believer can become useless to God by being negative to Bible doctrine. Mo na itubag. Kung magnegatibo na gani ka, moingon ka na nga, wa ko'y gana, wa ko'y panahon, wa ko'y gugma, wa ko'y tinguha, wa ko'y kanang gusto, wa ko'y desire. Okay. Kay kana may imong himong desisyon, you are a candidate. Kandidato ka na nga mahimong waipos sa Dios. Nakadungog ka ba? Nawa, dili ni ako. Iyahan na sa pulong sa Dios. Prinsipyo ka na. Okay. Kung gusto kang mahimong useless sa Dios, go ahead. Patuyang diha. Naway gana sa pulong sa Dios. Kaya mo ingon man lang ka kay bisag unsay imong mga pasangil, excuses mo ka. Awag ko'y panahon po. You see? Okay, so ug maingon ka sa Dios og sorry Lord, wa ko'y panahon. So unsa may tubag sa Dios? Naibaw na kayong sa tubag. Sorry pod nga di ka na mabubuas panalangin, disiplina ra noon. You see? It's a matter of choice. Basta? A matter of choice. Ato kanang papilian. See? Natay kapilian. Gusto ba tang mahimong mananaom o mahimong pildiro? Okay? So dinhi kita mo hunong una o ato kini padayon. Bantay ang sumpay nini, ang sunod nini. Ato pag yung atong dugang, siksikong dugang. Now by the way, kini atong pagtuon sa pulong sa Dios,
gikan kini sa daghan nga mga sources. Dili lang kay gikan sa usa ka source, daghan ato kining gipang gather o atong mao ni resulta. Ang byproduct na kini sa atong makuti nga pagsusi sa nagkalain mga tinubdan nga gibasihan ang original nga mga pulong sa Diyos. Mo bitong makaalinggat ka ba din atong Bible study? Sometimes we discuss about grammar na ay mga imperative, sa pa kanlain naman ng mga subject, object, direct object, all of those parts of speech. Kay ato manlinging tun-an ang mga pulong diha nga nasuwat sa mga kapitulo o mga bersikulo sa Biblia nga kanus-a ka nasuwat ta imong tun-an ang iyang history niya na. That is isagogics. O imong tun-an kini categories by categories. Category of doctrine of salvation, doctrine of rebound, doctrine of redemption. All of this kadaghan ini nga mga doktrina. So ato na kining gipang tipo o ato kining sangyaw ngadto sa atong isig ka magtotoo aron ato usab nga unsa makatunan kay gikan kini sa Dios. Without God the Holy Spirit teaching us, wa gyapon kapusalanan. Timana nato, the only teacher of truth is God the Holy Spirit. He is the only mentor of believers. Siya ra ang makapatin-aw nining tanan. Kita gigamit lang kita igo ratang pagsangyaw niini to share, o we are just a mouthpiece. Gigamit lang kita, galamiton lang kita. Wa ko tay pos. Apan kana gumikan sa gasa. Every believer gihatagan og spiritual gift at the moment of salvation. Gihatagan gyud siya diha pag-ingon siya, pagkaluwas gyud niya ang Dios, Espiritu Santo, mo hatag kaniyang spiritual gift. Bisag unsang spiritual gift. Tingali ang imong spiritual gift as an evangelist or a pastor teacher or as a missionary or as a church helper or sa kanang administration. Kung nagkalay, atong hisgutan man po ning mga spiritual gifts. So, ang akong gasa nga gihatag sa Dios, akong gidawat kani with humility, mao ang unsa, the gift of evangelism. Ug atong i-share ang gospel, mayong balita sa kaluwasan ngadto sa mga dili paluwas, mga dili pa magtotoo. Og sa atong pagpadayon ini, ato nang hisgutan ang mga little advance na gyud nga mga doktrina alang kanimo na nga magtotoo. Okay? So, mao kini ang atong policy dinhi. Niining Bible study through the YouTube under the Vic Balbido Evangelistic Ministry nga ato kining giangkon nga grasya sa Dios. Magampo ta. With your heads bowed and your eyes closed, let us close this service atong Bible study directed toward those who are without Christ. Kadtong wala pa'y Kristo silang kinabuhi, wala pa sila paglaom, wala pa sila kinabuhing dayon. Mao kini ang higayon, a moment sa imong kinabuhi higala. No matter what you think, no matter what you believe, kini ang higayon of considering. It's a moment to put everything else out of your mind. Hikling una ka na. And think about the person of the Lord Jesus Christ. What does all this mean? Unsay buti pasabot niini? Unsay buti pasabot ang pagka-Kristohanon? What is Christianity? Christianity is Christ. It is a relationship. Relasyon kini sa Dios pinagi kang Kristo. And there is only one way, usa ug bugtong riyong paagi, to have that relationship
Kaya ang balang kasulatan nagasulti man nagaingon, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Acts 16:31. Works, mga binuhatan, all the works that you can do have nothing to do with your relationship with God. Ngano? Tungod kay ikaw makasasala. You are a sinner. Because you are not perfect as God is perfect. And you are unrighteous. No matter how many good deeds you do, bisag unsa kadagana imong mga binuhatan. That is where Christ comes in. That is how important He is. Because He is the only one who can present you faultless before God. Siya ra gyud. And how does He do that? Well, miadto siya sa cross. He went to the cross sa usa ka hinungdan lamang for one reason, to die, sa pagpakamatay, and to die for you, to die for every member of the human race. He didn't care whether people rejected Him or not. Wa niya baliha. He died for them. That is God's grace, His absolute grace. And what does that mean for Him to die for us? It means that while He was hanging on the cross, ang Diyos nga mahan, mibubo sa tanan natong mga sala, o sa tanang katawan, salas tanang katawan ngadto kang Ginoong Jesucristo. He took all of your sins upon Himself. Iyang gidawat. And when He did that, He paid the penalty. Iyang gibayra ng atong utang sa sala. He paid the penalty demanded by God for sin. Kaya kita mga tao, dili makabayad. Wa mampud tayo ikabayad. Kaya ang sala is spiritual death. Kung sabot pasabot sa spiritual death, pagkaimulag sa Diyos. Total nga pagkaimulag sa Diyos. So Jesus Christ died a substitutionary spiritual death. Mipuli siya so that we don't have to nga magpakamatay. Hence, kay ang tinuon gud, kita unta ang ilansang dito sa cross. Apan si Ginoong Jesucristo may voluntaryo sa pagpuli sa imong dapit. So siya ang gihukman. Inay nga ikaw. God so loved the world that He gave His only uniquely born Son, the Lord Jesus Christ, that whosoever believeth on Him shall not perish, but have eternal life. Now, you understand why. We also know that by grace you have been saved through faith, pinagis pagtuo. And that salvation is not of yourselves, dili imuha. It's a gift of God. Gasa kini sa Dios. Not of works, dilis mga binuhatan, aron nga way tao ang makapasigarbo, lest any man should boast. Si Pablo misuwat ni ana tungod kay siya nakasabot bahin sa grasya. And he understood the importance of what Jesus Christ did. And so, now, in this moment of consideration, higala, by your thinking, do I believe or do I not believe? Kay kana man mao ang issue. Ang imong kaugalingong kabubuton, your volition, mao ang issue. Do you accept the work of Christ or do you not? It's a matter of choice. Because once you accept the work of Christ, that is eternal life. Apan kung imo siyang isalikway, that is eternal condemnation. Pili. So right where you sit right now, you can make that decision. For or against Christ. Believe on the Lord Jesus Christ and you will be saved. Magampo ta. Now, Heavenly Father, we thank you once again for your wonderful word to us, so that we might understand ourselves, so that we might understand the world around us from the divine perspective. We thank you, Father,
for making this very clear. Thank you, Father, that we have that wonderful knowledge of you. We ask all this in Christ's precious name. Amen.